Good day mga kabisaya. In this video, ako itudlo ninyo kung giunsa o kung sao na to pag-instalar ang metro sa atong kuryente. So, gamit itong meter na to. Ito. Including sa apil na to ang breaker. So sa atong demonstration karon is ini 30 amperes ng breaker. Kita ba? 30 amperes ng breaker. So let's go. First na itong buhaton, ito ang ablihan ng meter sa sulod asa ang mga terminals. Ano siya? Ay nakabutang dre 1 nakabutang ani 1 2 3 4. So ani nga terminal number 1 nga terminal umuagi ani is ang live gikan sa source. So magisgot og source gikan na sa linya ni gikan sa poste live. Yan kini siya. Number 2 neutral. So muna siya sa line side. So kini siya din nga side, source side. Kini siya sa neutral. So kini po siya sa live na po ni siya nga linya. So gamit ani nga PDX10 muna standard na to dre. Standard na to nga isolation, pinakagagmay nga balay, hindi sa calculation sa loads. So kasagaran na tong gamit is PDX number 10 gikan sa CB strap nga number 6 down to meter to post meter to breaker. So ang pag-wiring ani gikan dire sa meter dito ta dire sa breaker. So ato ibutang ani gikan dire sa neutral ug ang live. So neutral dire live. So kini nga breaker ang brand ani is Ever. So inyo makitaan sa breaker na to dahil nakatatak nga inani mura siya og sign ba nga anak sign. Mas maayo ibutang nyo ani ang live linya. Muna ibutangan nyo ang linya sa live. So gikan dire sa meter padulong dire live ni siya. Ang sa pikas ang punya side ground. So gibuhatan na nato siya. Ano siya forma? Padulong siya dito ang torn niya. Okay, nibad-bad na to sa breaker. Padulong man ta anak man ta. So atong iuyon ang ato ang wire para dili siya masugat. Wala siyang pagkabutang. Okay, balbad na to. Wala na. So, paano yun siya? Remember, ang live. Ang live, muna siya ang black. Ang neutral, ang white. So, ang live, ato ibutang ani na linya.
neutral. So okay na, butang na nato ang inya sa itong breaker para breaker. Nagtap na po ito para metering. So dire both side sa metering siya dapat nakaani ni neutral ang puti, live ang black. So ato na ibutang ato ang source side sa metering. So guys, muna ni ang setup sa itong metering. So gikan sa service drop wire kini mudawat live black, tapos kini neutral.